Again, we're back. Now we're going to do a reaction on BTS Am I Wrong comeback stage on Mnet Countdown. Ha! Kaja! Oh, yan. Sugaw. Rang true. Sa siya, lagi sa isuotran ko. Ganun. Naguna lagi na si Jin. Di ba lagi na yun si Jin? Oh, suga! Hawat na kaya kung suga ka rin. Oh, Funny lagi lang peg. Ah, rough mo! Ah, wise! Ay, Jin, naguna. Ah, really? Hindi ka rin from Gwapo. Oh my God, suga. Maros nag-model sa Max. Ah, oh, kay suga. Oh my God, puti ka siya. Ah, oh my God, suga. Tarong nga. Maros lagi siya si Jin. Ay, sorry. Ay, si Jin, tangod na. Oh, baga kay Kilay Buy, Dash. buy. Kilay pa more. Tagway na rapid mo. Pa. Oh, opo kayo si ano din sa Dash. Oh, naka-red pa dyan si Jin. Abin ako si Jim. Si Jimmy ng ato nga ano linya. Crazy. Abin ako ba crazy? Ako sa crazy. Oh, buwan yung yawa. Guwapa! Oh, yawa! God. Heso? Kasi na niya si Ayu ba? No, Heso. Crazy! Yes, you're wrong. Yes, girl! That's not crazy! Dila, uy. Rapon! Wow! Pinahawad po si Rapon. Uy, naapa sila ka na. Ganahan ka na.